Bisan og holiday, pabiling abling opisina sa Commission on Elections Comelec aron pag-akomodar sa mga gustong magparehistro alang sumabot nga eleksyon. Awhag nila sa mga tao nga pahimuslan nining maong higayon. Ang report ni Nico Serino. Kay holiday karon, daghan ang migamit sa kahigayunan aron makaparehistro sa umaabot nga piniliay. Sa opisina sa Comelec Mandaue, ubay-ubay ang midagsa aron pag-asikaso niini, sagad mga new registrants o mi-transfer og rehistrasyon. Usa sa miadto kaganiha si Ginang Mary Ann aron pagpakorek sa iyang records sa Comelec. Sayop. Ang akong birthday 1966, 1967 dito. Ako na lang gikuan aron traffic sa diliglain nga kuan adlaw. Maning aron. Maning aron. Gikalipay sa Comelec Mandaue Election Officer nga daghan ang midagsa sa ilang opisina karong panahona. Padayong pahimangno niya, gamiton ang kahigayunan bisan Sabado ug holidays, bukas ang Comelec. May mga Biyernes ug Sabado nga gitagana nila alang sa satellite registration o adto sa pipila ka barangay himuon. Actually, okay atong turnout kay kada adlaw naagi tay 200 plus. So, I don't know, I hope dili inani na lang unta ang trend no nga 200 plus kada adlaw para at least daghan na ta na rehistro dili na ingon nga magdasok sa last few days of registration. Lakip sa gipangandaman sa Comelec ang special registration Agosto 21 alang sa mga kababayenan, ingon man Agosto 30 alang sa pag-prioritize sa mga senior citizens ug PWD. Although kanang priority naman gid noon na sila no pero moral mota na ilang special day para ilaha. So far ubay-ubay na atong narehistro mga kuan na ni siguro 2,000 plus na ta. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.